guys, welcome back to my vlog. So ato ang video karon ni anata sa panahon sa ato ang Christmas party dira kong mga mama. Wow. Mag-party na jud mi. So atangi ang amo ang pag-party karon guys. So let's go. Click in the one, click in the two. Wala lang yung diri ang uban. Maglakaw ka na sila. Wala kay Ignacio. Paniod to na. Na mga unata ninyo. Lisa! Lisa! 1, 2, 3, go! Saya dyan tanan. Okay. Kinsa man ang imuha nabunutan nga manalo o manalo may malita. Wow! Sige, si Miss Jamaica. Sige, proceed na sa center of the circle. Bato nga ka, Jamaica. Bato nga. Anak. Kaya, George. Awa siya. Mawagit siya. Mawagit. Okay, si Ate Vicenta ang iyahang manika. Okay, music. Manito or Elsa Sipocado. Merry Christmas na. Okay, si Elsa Sipocado. Okay, proceed na. Sige, kinsa man ang moha manita. Okay, si Ate Dia Perez. Okay, circle help. Ups. Okay, si Ate Maylene Kamao. Ups. Kinata. Si Ninoy na. Wow, si Ate Ninoy na. Kinsa pa'y wala ka na akat. Sige. Kinsa man ang imuhang manita. Merry Christmas rin. Okay, si Ate Angelo. Okay. Kinsa? Okay, si Ate Jojo. Okay. Kinsa imong nabunutante? Mama Virgie. Allah. Ang mother-in-law ni sila mo. Ayaw lang ko ate. Man. What you mean?
Actually. Nana. Oops. Ate Ivy, kinsa man na? DC. JC. Oh. Ay, music sa. Okay, kinsa man ang imuha, Manita? Ivy. Complete na? Oh.